Sige naman tag kabatian ni ang maong ebanghelyo labi na gyud padung na matapos ang tuig liturhiko nato karong Domingo sugod na mag-Advent. Mao ginisagad natong mabati ang warning ni Kristo. Nalang ko diri gi huna-huna kaning niingon si Kristo nga mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Mutuo mo ani? Awa mo to. Nagsulti ani si Jesus year 33 kay hapit naman siya mamatay ani. Gikan atong year 33 hangtod karon inyong nauna napaybuhi. Ha? Napawa na. Wana? Basig na apa no? Ang kinatasan ron na edad Guinness Book of Record murag 120 ang edad. Murag ginana. Mo kuno na rin kinatas ag edad. Nabuhi pa 120 na edad. Nya kani og buhi pa ning og doon na pa'y buhi nga tao hangtod karon kay ingon man siya mahitabo kini mga butanga nga ang pipila ka tao karon nabuhi pa di pa mamatay. Mao na siya. Ambot tinuod ba ni? Tinuod dili. Natanawa pulos taway klaro. Kani manggong gisulti ni Kristo sambingay ba parabol. So daghan siya kahulugan, magsanga-sanga iyang kahulugan. Ang pagkatapos sa kalibutan duha sad ka meaning sa panahon ni Kristo. Unsa man ang pagkagunob sa Jerusalem, di ba iyang gitagna kung nihilak siya na hapit na ka gunobon. Nagunob ang Jerusalem, ang ilang templo na ilog, mga year 60s, mga 64, 67, ingon ana. Buhi pa gyud kadaghanan nila. Katubang naminaw niya, buhi pa tong panahon na. Sumotoy unang gipasabot ni Kristo nga hapit na moabot nagunubon kining maong templo siya. Kita mo aning templohan indot kay no. Dayan-dayanag mga bulawan. Pero di nidang tagdugay way usa ka bato ani nga ibilin. Magunob gining tanan. So mo na sakto si Kristo niabot ang panahon nga nagunob ang templo. Buhi pa ang kadaghanan sila si San Pedro, buhi pa gani mauto mga tuiga nga si San Pedro o si San Pablo gipang martir. Ana. Nya karon unsa may ikaduhang meaning? Ang ikaduhang meaning ang katapusan sa kalibutan. Kana na yung matapos na gyud ang tibuok kalibutan. Mao ra gyapon ang mga timaan na aning kamatay, ang mga tao bangis na kaayo, andakiro na kaayo, matud pa sa atong unang pagbasa, sige nagpangandak. Labing na gitong katapusang mananap, katong pinupino niya ang mga gikaon niya, puwerteng andakiroha. Nya niabot dayon ang panganod nga naay galingkod katong galingkod sa trono, agi pangpatay ang tanang mga mananap, gitambog ngadto sa kalayo. Pasabot moabot sang panahon sa magyapon sa panahon dito sa Jerusalem nga ang mga tao di na maminaw Ginoo si Kristo ng limpios templo kay di na to maoy gustos Ginoo nga ang templo daghang mamaligya agi patay siya andakiro gyud kay ba di ba karon kita mga andakiro naman kay no maingon ang Ginoo ayaw mong pangural mangural gyud ipanghatag ng inyong bahandi ngadto sa tanan mo ingon gyud ako guning kaugmaon ana
Ay mo paningil anang utang, makig-away gyud aron maningil sa utang. Ayaw mo anang premarital sex, magpuyo-puyo gyud ana. Ay mo anang pangabit, bangabit gyud ana. Kana bang andakiro kay ta ba? Kaya ko to ana. Nganong maminaw ka ng pare ang gasalig blanas kulikta? Tagain na kulikta niya. Harong hilom na. Maana na sila. Andakiro ba labi nagmadato-dato na? Labi na yung nanay gahom nga gikuptan? Di na mo tuoy. Mura nagkatong bangis nga mananap. Ana, nyawa din na mahitabo karon. Ana. So pasabot, posible sad karong taod-taod matapos na ang kalibutan samtang buhi pa mo. Tama? Tuo mo dili. Inigdaguo cross kalibutan, kaingon yun ka nga ni agad ay. Kaya naman, nakita naman nato ang mga ilhanan. Pero wasad mo yung Kristo nga karon dahil gabi, posible sad karong taod-taod. Bitaw. Nya, kinsa mayang ipangtambog ngadto sa kalayo ang mga andakiro, ang mga masinupakon ngadto niya. Kamo, dili mo andakiro. Di mo hambugiro. Na kamo gyud mag-manage sa inyong kinabuhi. Kamo mga ginikanan rong niya dinhi, okay ran yung mga matay mo ron. Or moingon dayon ka, ayaw sa padiroy, kaya ako mga anak padir, gagmay pa. Nangandak na ka, nagpakaginoo na ka, ika na kunuhay mo hatag og future sa imong anak. Mga nabitan na din ka na inigkasal na ko og mga kaslunon, moingon din ko, pila man kabuk bata inyong gusto. Duha lang padir, nako gusto sa Ginoo duha ka dosina, ay simbako padir, simbako din na madahaw ika na say nagplano, nyang imo bang plano, anti-life. No na inom dayog pills, inighuman sa tulo ka anak, palaygit dayon. Kay wa na gyud ikaupat, kay kanang ikaupat buangon ang ikaupat. Gadahan na lang nagdimalas ang ikaupat. Kutublas tulo, usahay gani gumas duha, laygit dayon. Gamit day kondom. Ano man, haron wa na ikatulo. Kaya ka na ikatulo, mga buangon gyapon na. Dadahan na lang nagdimalas. Kinsa dinhi ang ikatulo ngadto sa ikaupat sa ilang pamilya. Taas ang kamot. Kana bang naakas ikatulo ngadto na sa unahan. Mga buangon mo, wa na mo hinalanglanas kalibutan. Ubay-ubay ra bata, ako ikatulo man ko. Ubay-ubay ra bata. Mga para ron sa kalibutan, para sa mga bag-ong minyo karon, wa na tay kapuslanan. Musugot mo ana dili. Kung di kong sugot oy, kinsa na lay mamaligyag slots o wa nako. Og wa pa ako pakatawhang mama, katilaw ka mo padersiano dinhi. Nya kana sa diyang mga niisas kamot, ug wa pa sa mo pakatawa sa inyong mama, makasimba ka mo ron buntaga nga mga buutan man kay mo. Ang kato mga unag ikaduha tuig gainom ra man to dito, gahigda ra man to dito, kamo nung ikaupat, ikalima mao may nanimba dinhi. Di ba? Si Cardinal Sin na ika-13 sa ilang pamilya, buangon da ito. Di ba? Saint Catherine of Siena nga ika-23 sa ilang pamilya, buangon da ito. Si San Agustin murag ikaupat, mating ito silang pamilya, wa ko kibaw. Buangon day. Wow na. Daghan kay mga santos na bang tuan na sa hapit katapusan ba? Ikawalo, ikasiyam, unya. Dako kay nahatag. Ang pasabot lang nako ba? Kunungo na ni nato ang atong pagsupak-supak sa Ginoo kay inigkatapos kalibutan ang masinupakon itambog sa impyerno. Unsa may pasabot ni Kristo sa iyang pagsulti ani nga mahitabo kini
samtang buhi pa ang pipila kaninyo. Ang ikaduhang meaning ana nga dunagay mga tao nga malangit. Ang kinabuhi nga tinud-anay mao ang langit. Ang kamatayon nga tinud-anay mao ang impyerno. Ang pasabot ni Kristo, bisan pag moabot ang daghang mga yawa dinis kalibutan, ang tanang mga kasalanan mahitabo dinis kalibutan, di gyud mahurot sa yawa ug dala ngadtos impyerno ang tanan. Duna gyud magpabilin nga buhi, pasabot duna gyud magpabilin nga buutan. Hinaot unta maapil ta ana. Lingi ako nun na imong tupad. Asa ka maapil o matapos rong kalibutan. Asa ka maapil. Ano ba? Okay. Naa magibuhi pa. Pasabot, naa magi mga santos o kinabuhi. Bisan pag naglunang na sa kahilayan ang kalibutan karon, bisan pag majority, kanabitang maingon sila, ay okay naman gunang same sex, kana bang unay ba kanang babae og babae, lalaki og lalaki, okay naman na. Nga naman tay balaod ana. Ang tanang tao sa kalibutan moingon okay na na. Pero pasalamat ta duna pagpipila nga moingon sala lagi na. Ug usa na ko ana. Hangtod ko mamatay, di gyud ko mangunay. Oh, di ko mangunay oy. Tingali maadto sa opposite, pero di lang yung kumunay. Kauwaw ana, magpakasaha pag yung unay pag yun. May pag-atos opposite, no? At least ba? Bisan pag moingon tingali ang tanan, uso na pader, na ang pari, na ay anak, 11- usa lang. Nya tago-tago ilang usir na, musabot, ragid mi anak, labi na gyud ikaw pader siyano, okay ragid kay mi anak. Bisag kamutanan, moingon pa mo anak, madati nga likoy. Hasta no, makumbinser ko ninyo, no? Kani ba mga lektor ba, may okay ra gyud kay na pader. Ana. Still lang si bako intani si bako. Ipaduol. Di gyud ko mosunod ana. Nga naman kay bawo ko matapos ra tang tanan. Magunsa magtagbaw taning atong kaugalingon dinhi. Unya ang resulta di ay adto ra ta sa impyerno. Sama atong katapusang mananap, nagiusap-usap niya, giyatak-yatakan, mura nalaga usik-usik siyang pagkaon, kay tagbaw kay siya, angkon niya tanan, oy, gipatay ra siya, gitambog ra sa impyerno. Muna ka ng mga tagbaw kay karon, tagbaw sa kwarta, tagbaw sa gahom, tagbaw sa dungog, tagbaw sa pagkaon, tagbaw sa kahilayan, patay din na sila. Muna ang ato mga santos, kasagaran, ilang gideprive, ilang gihikawan, ang ilang kaugalingon sa mga kalibutanong katagbawan. Karon tarong-tarong na kumusulti, gahapon di kay, karon gamay na malagsakit. Sige gyud, napay na nag-text na ko, unsay mga tambal aning ni ang luas, daghang nag-text kay ni care in town ba? Yan ingon jud ko, di gyud ko ni tambalan, ni agas na mga akong luha sa kasakit, no? Sige yaw-yaw. Engko nga di ko ni tambalan kay gusto kong sakito na ako gamay ang akong kaugalingon. May na lang nini ako'y gamayng pag-antos. Kay karon nga napari ko, nya napari express pag yun ko din ni San Vicente Ferrer, muragwa na yun ko'y pag-antos. Pulos na lang yun kalipay. May na lang ni, mulabad akong musakit akong diri-ari kay gilisayan tungod sa luas akong dila. May na lang ni, ginagmayng pag-antos ba? To tell myself, kinahanglan kang mag-antos. No? Diab tayo kausa dito ko seminaryo. Sus, nindot naman ikog performance. Sige pa kog ka honor-honor. Daig na yung kintanan ba? Hapit na ko to ordinahi. Ang mga bag-up lang ko to theology mga 2001. Ingon na ko sa Ginoo pag-ampo na ko bang, Lord, lipay naman kay ko tagaay ko gamayng pag-antos be. Pagkadangtag duha ka adlaw,
gitiksan din ko sa kong maguwang din ni Cebu. Yun siya, si mama, naghangrin ang kumagkos kamot, putlon ko no. Pastang hilak hinoon ako. Nako, dali asa di mo ni tubag, Lord. Oy. So ay ragong pangayo sa Ginoo pag-antos, dali lagi. Dali kay mo abot. Karon sige kog ampo Ginoo in taon mahalinan ta ko bisag mga 3,000 lang ka slots. Wa gyud kaabot ay. Niabot. Mga usan ako kasi manang inampuan duha na ba 1,816 pagihalin. Oh, labaw na yung mayon ko. Mahimo ta ning 6,000. So digin mo abot. Pero lipay kay ko sa akong birthday. Ano man, ang tanang donations nga nadawat ning abot og 646,441 pesos. Oh, di ba? Salamat kay ninyo ha. Nakapanghatag tag mga bugas, daghan-daghan gyud. Ana, daghan tag ipanghatagan. Muna nga to sang gasto ni abot sad og 639,327. At least napay sobrang mga 7,100. Oh, di ba? Kasubra yung gamay. Ari na lang nis bulsa na ako tingali, no? Musupak pa mo? Birthday gift, bitaw ni nako. Bitaw ako ra nang ibalik sa parokya. Gamay, ana. Dako akong kwaon. Hindi yung gamay. So, salamat kayo sa inyong mga kuan, inyong mga tabang. Pero kanina bitang mag-ampo taog ka ng mga tao nga, aka na bang makatagbaw na to ba? Sama ng mahalinag dako sa slots, dili gyud. Pero katong kapilinya, nga niingon ko, murarabag importante kini mahal nga birhen. Nya di man sa ni para ako, di man sa ni para sa parokya. Paspasin ni bi, wak abot 2 months. Karon nga para sa atong parokya. Abot na siguro nig 7 months. Pero bahala na importante kamauta nga muantos og mahigog matas pag-antos tungod kay nagsunod tas Ginoo. Para nako mao ginay importante. Matapos man ang kalibutan, kinahanglan kitang tanan magpabiling buutan atubangan sa Ginoo, di lang atubangan sa tao. Kay usahay ra ba ang buutan atubangan sa tao, di gid buutan atubangan sa Ginoo. Nang tanaw-tanawan ninyo karong panahon sa eleksyon, ang kanang mga kandidato, kinsa ka nila ang buutan atubangan sa Ginoo, moy atong butaran. No. Kanang dili buutan atubangan sa Ginoo ay nagbutari. Kisa na mga tawhana, sa ako nang gikaingon, mga andakiro, musinupakon sa Ginoo, ug di ka maong muantos para sa katawhan. Tanan ka maong muantos og magpakamatay para sa katawhan, pinaagi, binase sa ilang track records, mao na'y atong butaran. Kay kana ang Ginoo malipay, ana. Pero kung ang atong tanaw ng ilarag yung unsa diha uban pang tawhanon na kanindot, patay ta na. Pabilin gid tang mura tao gi kaon-kaon atong leon, yatak-yatakan pata inig humas eleksyon, no? Ngana nung mura mamog naglagot basta mo hisgot na kog ingon ani, ibaw na ko ninyo. Sige, manindog na ta.